Tulo ka newly identified drug suspect dakpan sa managlahing buy-bus operation sa Davao City. Samtang sikop sa checkpoint ang usa ka mag-uuma diyang makuhaan og pusil o gituhang shabu. Nakatutok si Jandy Esteban. Una pa daw makahita og illegal nga droga, gidakop na sa kapulisan ang matud pa mga drogista sa Purok 10, Barangay Tibungco, Davao City. Pinaagi sa buy-bust operation Sabado sa hapon. Target sa operasyon mao si James Castro. Giapil sabog dakop ang igagaw ni Castro kay sumala pa kakonsyabo kini sa target sa pagpayuhot og illegal nga droga. Sagad mga parokyano sa duha, pulos jeepney driver. Pag palitan ni Sayaha, ang kani paganing iyang igagaw nga si Mar ang nagkuha sa items dito sa balay. So, ani katransak sa ato sa una si James. Then pagkuan naghatod sa items sila nang duha. Ang duha mi alma kay daw gitamnan sila og droga. Wala to ma'am, wala gito ka tinuod ma'am kay dugay na mo kun undang ana. Pero nako mga barkada dito may standby kay na magoy tindahan. Dito mo palit sigarilyo, dito mo palit og soft drinks. Siyempre madamay jud og apil. Nagpalit mo kog sigarilyo sila ma'am. Na mo naman to kuha naman sila, buy-bus na. Wa ka gagamit. Sa una ma'am, naggamit sa una. So kani undang. Dugay-dugay na pud ma'am. Samtang sa susamang adlaw sa laing buy-bus operation sa Budbud, Bunawan, Davao City, tulo ka pakete sa gikatahapang shabu ang nasakmit gikan sa drug suspect nga si Alvin Velasco, 56 anyos. Dugay na ni siya ma'am actually kay nani siya yung mga customer diri gikan sa Talo mo dayon ni sila diri sa Bunawan district. So diri siya na maligya no, daghan siya kuan. It so happen na ang atong isa ka asset na to ang nabaligyan mo to nga gipalitan gyud sa atong kapulisan kung nakuha gyud siya. Sunod nga nadakpan si Rogoven Solis, 30 anyos, dihang narekesahan og illegal nga pusil, mga buhing bala o gituuhang shabu ato sa checkpoint sa lasang ning syudad. Kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act o Republic Act 10591 o illegal possession of firearms and ammunitions ang atubangon sa suspect. Kuan ni siya ma'am kanang farmer ni siya sa kuano kanang growers ug saging sa may Santo Tomas area. So nagadto siya diri og Davao. Nagdala man siya og baril, wala may kapakita nga lisensya, so mo to nga gidakop sa kapulisan og kasundaluhan. Wala na mihatag og pahayag ang duha. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.